Anak ug sa Espiritu Santo. Pagampo alang sa proseso sa beatifikasyon sa lagad sa Dios, Obispo Teofilo Camomot. Makagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, maong naghimo sa imong alagad, Halangdong Teofilo Camomot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo, isip pari og obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panag-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siya ibayaw sa kadungganan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasilingog nining imong alagad, mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Sa ngalan ni Jesucristo, among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog bang lingkod, ato karon lakip sa atong mga pagampo ang paghandom sa mga kalag ug ang pagpasalamat. Thanksgiving for my grandchildren, Michael Gabriel Alquino, Alexander Leon Dallas, Christine Dallas, Christopher Aquino, Carmela Rose Oron, Dylan and Maya Kelly, Kiko and Joshua. For my children, Magdalena, Myrna, Marvic, Marlon and Michael, in-laws, Imelda, Brian, Mark, Roger and Cheryl, Brother Manuel and Lydia Carbonell and family. Thank you, Lord, for good health and protection, all blessings of good health, love, peace, and joy of the family, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Thanksgiving offered to our Lord Jesus Christ and Mama Mary for all blessings received, offered by the Chosa family. Thanksgiving Mass to our Lord Jesus Christ and Mama Mary, Senior San Roque, St. Vincent Ferrer, for all the saints in heaven, for all graces and good health received, especially the gift of life. Petition for harmony, peace of mind, heart, and soul, for the whole family, for the enlightenment of Earl, and for the change of heart and purification of Risalina and kids, offered by Cañete and Bellinosa families. Thanksgiving for all graces and blessings, good health, and for all special favors granted, especially for the blessings bestowed on Fidel and his family, and for Manoy Roy in honor to the Most Holy Trinity and Mama Mary. Petitions for healing of the family trees of Cabillan, Pilirin, Ingaling, Cabreros, Orbeta, Navarro, Bitoon, Sifada families, and for the sanctification of all souls, offered by Krilanjoma and family. Thanksgiving Mass in honor to the Holy Trinity, Mama Mary, Saint Michael the Archangel, and all saints in heaven for many blessings and graces received. Petition for the guidance of the Holy Spirit, protection and deliverance through the intercession of Saint Michael for Bitoon families, especially John Francis from the snares and attacks of the devil, offered by Bitoon family. Thanksgiving and petitions through the intercession of Saint Jose Maria Escriva and Saint Vincent Ferrer for the endeavors of Juma Fran and Mary for their studies and for the guidance of the Holy Spirit, and for the holy perseverance of Kera Romana, offered by Tatay and Mama. Third day, for the 30-day Thanksgiving Mass in honor to God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, Blessed Mary, Mother of God, Senior San Jose, and all angels and saints, offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. 10th day, for the 10-day Thanksgiving Mass for the graces received, good health and safety of Villarosa, De Mary, and Tanilon families, offered by Ida Maria De Mary and family. 7th day, for the 10-day Mass for good health and all graces received, offered by Engineer Roberto Cabarubias. 7th day, for the 10-day Thanksgiving Mass for good health and blessings received, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. 7th day, for the 10-day Thanksgiving Mass in honor to Senior Santo Niño, Santa Cruz, for the birthday of Roberto Ilaya, offered by Roberto Ilaya and family.
Sixth day for the 9-day Thanksgiving Mass in honor to our Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, Divine Mercy, San Pedro Calungsod, Mahal nga Birhen Sarigra, and all saints, offered by Mrs. Pau. Sixth day for the 9-day Thanksgiving Mass for all blessings received, petition for good health, and for successful business transactions, offered by Dajco Properties Corporation. Misa pasalamat sa mga grasya nga dadawat, offered by Miss Rolina Anistor and family. Petition for the fast recovery and complete healing of Simplicia Telio, offered by Florencia Fernandez. Thanksgiving Mass in honor to the triumph of the Holy Cross, Mama Mary, Saint Joseph, all saints and angels in heaven. Mass petition for forgiveness of sins, salvation of souls, enlightenment of the sinners, especially all relatives, friends, and Tatsu Ohama, offered by Mary Ann Miranda. For the souls of Vicente Sr., Leonor Aldrin, Andrew, Amor Agnes, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Tupas family. Souls of Manuel Carbonel, Marcelo Sr., Marcelo Jr., Lisa, Francisco, Francisca Carbonel, Juan, Manuela, Victorina, Rosa, Tranquilino, Helen, Consing, Nicasio, Glenda, Rosalina, Prisciliano, Felberta Paz, Jose, Fiel, Berting, Glinda, Rosalina, Concepcion, Nicasio, Pedring, Valentino, Father Henrieto Visitacion, Federico, Valentino, Patrocinio, Migalios, Lourdes, Jaime Delfin, Victoria Aquino, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mrs. Edith Aquino and family. Souls of Alan, Nicolas, Alejandra, Roberto, Viviana, Perfecta, Edelberto, Leo, Angelo, Silvia, Felipe, Irenia, Rodrigo, Mano, Mana, Enrique, Lisa Marie, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cañete and Abellanosa family. Soul of Alan Abellanosa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Angelina Abellanosa. Souls of Wilfredo, Macario, Victorina, Cosme, Samuel, Pastor, Eniega, Felix, Vicente, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Marcy Dichosa and family. Souls of Apolinario, Francisca, Maria Lourdes, Restituto, Floro, Asuncion, Francisco, Leona, Eulalia, Garciano, Nicolasa, Fidel, Proctosa, Teodolo, Apolonio, Sigundina, Severino, Ingracia, Crisanto, Jesus, Ananias, Benito, Climaco, Inocencia, Soledad, Anunciación, Pablo, Santiago, Juan, Tarsila, Lorita, Sabina, Clotelde, Andres, Cipriano, Fausta, Joseph, Alona, Alfredo, Epifanio, Dolores, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Krilanjoma and family. Third day for the 30-day Mass for the souls of Olieto, Rolando, Niño, Meliton, Isidra, Saturnino, Saturnina, Saturnino, Godofredo III, Jesse, Arturo, Benjamin, Pipi, Pilar, Siriaca, Roberto, Father Henrieto, Monsignor Constantino, Constancio, Gregorio, Jesse, Godofredo III, Arnel, Fabian, Ricky, Al, Titing, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Rizaldo Nunez and family. Ninth day for the 10-day Mass Novena for the souls of Leleng, Jose, Jose Jr., Gabriel, Violi, Lindy, Concepcion, Norma, Primo, Ella, Janet, Teodoro, Adelaida, Carlos, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ada Maria de Maria and family. Sixth day for the 10-day Mass Novena for the souls of Martin, Heriberta, Father Marino, Father Restituto, all souls and all forgotten ones, offered by Engineer Roberto Cabarubias. Sixth day for the 10th day Mass Novena for the soul of Colombia Bihasa, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mr. and Mrs. Jim and Ann Sanchez and family. Fifth day for the 9-day Mass Novena for the souls of Vicente, Rosario, Laureano, Julieta, Carmen, Antonia, Alfonso, Ernest, Lyle, Jeronima, Lucila, Belen, Gregorio, Mamerta, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Mrs. Pau. Fourth day for the 9-day Mass Novena for the souls of Estrella, Jose, Martina, Domiciano, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Dajco Properties Corporation. Souls of Eulogio, Leoncia, Cyril, Maxima, Tranquilino, Deve, Emiliana, Ariel, Leoncio, Sinprosa, Crescencio, Brian, Romulo, Melchor, Elizabeth, Rizalina, Alejandro, Jason, Iris, Dolores, Emeberto, Roberto, Pablio, Rosario, all souls and all forgotten ones, offered by Timmy and Grace Maglasang. For the birthday anniversary of the late Dolsora Pipito Santinas, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Rico Santisas. Birthday anniversary of the late Lamberto Cartosiano Sr., all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cartosiano family. Birthday anniversary of the late Nicholas Tixon, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Kelly and Lenny and Julius. Souls of Warlito, Marciano, Warlita, Dennis, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ashley de la Victoria. Soul of Milicio Cabillon, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Christine Cabillon.
40 days of Manosito Reyes, and for the souls of Beata, Teresita, Esperanza, Maria, Moises, Vicente, Felipe, Elena, Benito, Dominic, Jan, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ellen Reyes and family. Souls of Francisco, Rosario, Martha, Joanna, Moises, Joseph, Juliao, Elisa, Peter, Victoria, Francisco, Anaclitus, Edmundo, Domingo, Inocencia, Jan, Cecilia, Rogelio, Lido, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Cyril Fernandez. Souls of Paulino, Basilisa, Nicolas, Rogelio, Honorata, Ramon, Amado, Rode, Federico, Fortunata, Nina, Edgar, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Rolina and Nestor. Souls of Pilo, Chaning, Ado, Doting, Daria, Riting, Fidila, Waning, Sencho, Shano, Iris, Leonor, Abadjano, Nene, Dondon, Ede, Susing, all souls in purgatory and all forgotten ones, offered by Ben and Earl Abadiano. All souls in purgatory and all forgotten ones. For the soul of Serena Miller, offered by Mario Abing. For the souls of Jeremias, Ruben, Virgilio, Ernesto, Roby, Nor Fisilicto, Lilia, Leroy, Concepcion, Roy, Elvira, all souls in purgatory, all souls of Batch 74, ang nagpamisa, Basak Elementary School, Batch 74. Thanksgiving Mass through the intercession of Blessed Virgin Mary, and for the souls of Floro, Asuncion, Proctuso, Apolinario, Francisca, Florencia, and all souls in purgatory, offered by Placida Soliano. May hapon pag-usab, maigsoon ko din ni Kristo, ato ang pilgrim sponsor karon sa ato ang ika-unom nga adlaw, nga misa nobina, nagikan sa Family Life Apostolate, Couples for Christ, Single for Christ, Youth for Christ, and Kids for Christ, with Area 6 chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkabil, Colis, Jimelina, Liberty, and Antuanga. Atong choir from Couples for Christ, atong mass sponsor karong hapuna ang Basak Elementary School Batch 74 with Dating Hichanova and family and Mr. and Mrs. Ben Centeno and family.
Atong mas presider karong hapon si Reverend Father Earl Sevilla with our parish priest Reverend Monsignor Vicente Topas Jr. Palihog Manindog. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsoon ko na ni Kristo, uban sa inyohang tagsa-tagsa ka mga intensyon ining ika-unom nga adlaw sa atong pagnovena, uban ni Monsignor Johnny Tupas, atong pangayoon sa Dios, sa mahal nga Birhen Maria, na unta diha sa ato ang pagkinabuhi isip mga Kristiyano, bisan pa man sa kalisod, sa pagsunod sa kabubuton sa Dios, magpabilin kita nga iyaha o diha sa ato ang
mga pagampo usab atong ilakip sa atong mga pagampo nga atong mga kaigsuonan nga nagmasakiton. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa. Hinulsulon, ayaw Ginoo, isa likwan. Ginoo, Ginoo, kahaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, among amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo. Hatagi kami sa matuod nga kagawasan, ug dad-a kami nganha sa langit nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Kun usa ka ninyo may kasugpakian sa iyang igsuon nganong mudangop man siya sa paganong maghuhukom, inay nga ipahusay kini sa simbahan. Wala ba kamo masayod nga ang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Nan, kun kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa gagmayng mga butang? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kun mahitabo ang mga butang sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw niini, kay dunay maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian. Apan nagkinihaay hinuon kamo ug nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtutuo. Ang inyong panagburuka nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo hinuon ang naglupig ug nanikas bisan gani sa kaigsuonan. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon
Kay ang mga tao nga makighilawason ug nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig ka lalaki ug isig ka babae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang ug mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayud ni ana kaniadto. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala, gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Himayaon ko ikaw, adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan, hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo, ug angay gayud nga daygon. Ang iyang kadako dili matuki. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat, O Ginoo. Upadayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong kingharian. Ug pasuginla sila sa imong kakahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tawo sa imong gaho, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian maoy gingharian sa tanang katuigan. Ug ang imong ginsakpan nagalungtad latas sa tanang kaliwatan.
maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Ang Ginoo manaa ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona, mitungas si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo. Ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na, gitawag niya ang iyahang mga tinun-an ug gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niyag apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyahang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote ang nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa kadapit nga patag, kauban sa kapid-an sa iyahang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Jesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanan nga mga tao sa paghikap kang Jesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mayong hapon sa tanan. Mayong hapon, Senior Johnny. Ako ning first time nga kamisa dire. Magsige na ko og anhi kaniadto katong ang paris nga katong pari gani nga baguhay lang na matay si pangana to. Father Henry Visitacion kay ang ako ang classmate nga baguhay ra sad ni misa dire. Pilangga man ka ito niya si Father Tata Torres. Father Roland Torres, kami mo'y classmate gikan sa high school o hantod sa college dito sa seminaryo. O kato si Padre Abel, ako po itong na-classmate kay after sa ako ang regency, after 15 years, ibalik ko sa seminaryo. Yang ako mga classmate, mga batan-o na, si Padre Abel o si Padre Neil, ako sad niya siyang na-classmate sa theology. Mga igsoon ko ni Kristo, ang ato ang tema, Holy Cross, Pilgrimage of Hope. Makapangutana tingali kita, nga naman nga kita nga mga Kristiyano,
ato man gihatagan o pagtagad ang cross. Nga ang cross simbolo man na sa kasakit. Ato usab nga gihatagan o pagtagad ang sorrowful mother. Inaana na bagayod kita ka martir. Mga igsoon ko ni Kristo diya sa atong kinabuhi. Musugot kita og sa dili kabahin gayod ang kasakit. Bisan tingali gani ang mga adunahan, wa nagpasabot nga wa na sila'y kasakit sa ilahang kinabuhi. Gipakita sa Dios, gipakita ni Kristo nga siya bisan anak sa Dios, mihangop man ni anang cross, ni anang kasakit nga sa ato pa sa kinabuhi nga atong gipuy-an ining kalibutana. Naamang gayud ang kasakit apan salig kamo kanako. Si Kristo mismo maoy nagsagubang. Si Kristo mismo iyang gipakita nga makaya ra ni natong tanan. Sa ato ang ebanghelyo mga igsoon ko ni Kristo, sa iyahang pagpili sa iyahang mga apostoles, giingon diri sa atong ebanghelyo, tibuok gabi nagampo siya. Nangamuyo siya sa iyahang amahan, diya sa iyahang pagpili sa iyahang umaabot nga mga sumusunod, ang mga apostoles, dili sa iyahang kabubuton, apan ang kabubuton sa iyahang amahan maoy matuman, sama sa iyahang gitudlo kanato nga amahan namo, nga ang imuhang matuman unta ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Mausab siya sa iyahang pagpili, ang Dios mismo, ang iyahang amahan, maoy iyahang gihatagan usab kapinaagi sa iyahang pagampo. Nagbisan gani sa iyahang pagpili nining 12 ka buok na gani usah nga ni tiwalag. Sa ato ang unang pagbasa, ang first letter of Paul to the Corinthians, naghisgot diha si San Pablo nga ang mga tao nga naggiaway sa niaging mga adlaw ato ang nadungog si San Pablo nga iyahang gibadlong ang mga tao diha sa immoral nila nga pagkinabuhi. Nining maong pagbasa, nadungog nato nga si San Pablo, iyahang gipahimangnuan ang mga tao nga sa panahon nga mag-away kamo, ayaw ninyog dad-a sa hukmanan, labi na hukmanan sa mga walay pagtuo sa Dios, ang mga Gentiles, ang mga tao nga walay Dios. Wala nga dad-a ninyo diha sa simbahan, kamo mismo maoy musulbad ni ana. Mga igsoon ko ni Kristo, ang giingon diri sa paghusga, to judge, pasabot ang derivation ni ana, to decide what is right. Nga diha sa atong kinabuhi, sa gahom sa Espiritu Santo, nga mikunsad kanato panahon sa atong bunyag, gihatagan usab kita sa Dios sa tagsa-tagsa nato nga sa labutan, diha sa pag-decide kung unsay maayo. Mo na nga diha sa katilingban nga diin kita nahisakop, gani diri sa simbahan, dili man gani mapugnan nga bisad ka ng mga kapunungan sa mga lectors, sa mga samis, mag-away pud na sila, magsugsugay tingali na sila nga kayabag gud ato imuhang kanta, o moingon tingali tong mga lectors nga unsa man to imong binasahan, wa ka nagpractice no. Ya mao nay hinungdan sa away, pero mo na mga igsoon ko ni Kristo, dili gayud na kapugnan apan diha sa ato ang kinabuhi isip mga Kristiyano, kinahanglan nga magsabot-sabot kita, kinahanglan nga mangayo kita sa giya sa Dios, nga diha sa ato ang pagpuyo nining kinabuhi ang Dios maoy matuman, sama nga diha sa atong ebanghelyo, nisangpit siya sa iyahang amahan. Diha sa atong kinabuhi mga igsoon, daghan ang mga kahigayunan nga kita mo decide, kita mo pili, asa man kita, ana ba kita sa kalibutan, anhi ba kita sa Dios. Ug atong matikdan kanunay nga ang pagpili nato sa Dios, usahay makaingon kita lugi man ta ani, apan mao nay gitudlo sa Dios Amahan, mao nay gitudlo ni Jesus diha sa pagkamapa ilubon diha sa atong kinabuhi nga masaligon ngadto kaniya. Mao kanay atong tan-awon diha sa ato ang pagkinabuhi usab diha sa pagampo. Moingon tingali kita nga, Ginoo, kining akong mga pagampo kana ang sahay para ni sa ako ang kaugalingon, apan moingon gayud kita sa atong kaugalingon usab
nga kining akong mga pagampo Ginoo kung dili kini nako usab apilo ng akong mga kaigsuonan nan kining akong mga pagampo kawang lang usab sama sa kinabuhi sa usa ka pari. Ang amo ang nadawat nga ordinasyon para bagod ni namo, dili ni siya para namo, para ni sa pagpangalagad sa katawhan sa Dios, para ni pagpangalagad kaninyo o na nga diha sa pagkumpisal na bagoy kumpisal nga kami mismo makapasaylo kami sa among kaugalingon nga sala, dili gayod mupasaylo kami ngadto gayod sa mga tawo nga miduol og pinaagi sa pagtawag pagsangpit diha sa ngalan sa Dios nga sa iyahang gahom sa simbahan, makapangalagad kami, makapasaylo kami sa mga sala. Mga igsoon ko ni Kristo sa atong tema nga gaingon Pilgrimage of Hope. Kining mga kasakit nga ato ang gisagubang matag adlaw sa atong kinabuhi. Panaw kini isip mga tumutuo sa Dios. Panaw kini nga kining tanan nga ato ang giantos sa atong kinabuhi. Maabot ang panahon sama ni Kristo nga nadawat niya ang himaya diya sa iyahang pagkabanhaw, ibabaw niya anang cross. Mausab kita wala nga di nagpasabot nga atong gihangop ang kasakit apan sanglit kabahin manggayud na sa atong kinabuhi wala nga ato kanang pagapuy-an, ato kanang isalig ang tanan ngadto sa Dios. Diha usab sa atong mahal nga Birhen Maria. Si Maria diha sa iyahang pagdawat nga mahimo siyang inahan, nagsugod ang kasakit usab, nagdilema usab ang atong mahal nga Birhen Maria unsaon man ako ni pag-atubang sa mga tao nga wala pa manggani mi magdug sa ako ang pamanhonon na mabdos naman ako. Mao bitaw nga si San Jose mubiya unta siya sa atong mahal nga Birhen Maria tungod kay ingon ana ang nahitabo apan pinaagi og damgo gipasabot siya nga kanang iyahang gimabdos lalang kana sa Espiritu Santo ug ang iyahang kasakit walang kutob didto hantod gayod nga naabot diha sa tiilan sa cross nga unsa ka kasakit sa gibati sa usa ka inahan ang iyahang anak nga nagtinarong gilansang ni anang cross ang iyang anak nga nangayo og mga masakiton nagbuhat og mga milagro ngadto sa katawhan sa Israel apan sa kahulian nagbitay na anang cross. Ang kinabuhi ni Kristo, mga igsoon ko ni Kristo, destined gayod ni anang maong cross. O na nga giingon diha nga gisakit siya, nahimo siyang wounded tungod sa ato ang mga sala. O na nga sa iyahang gugma, giingon diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia, nga bisan pa man nga kita sa atong pagkamakasasala, giluwas na ta ni Kristo. O iyaha kitang giluwas tungod sa iyahang gugma alang kanato. Mao na nga kita isip mga nagpanaw niining kinabuhi angay ba kitang mabalaka dili tingali mga igsoon ko ni Kristo. Mabalaka kita kung diha sa ato ang paghangop ni anang cross walay Dios sa atong kinabuhi. Pwede tang moingon nga ang kasakit ato nang hangupon apan kung walay Kristo sa imuhang kinabuhi magyaw-yaw ka, magbagutbut ka, magmahay ka sa Dios apan taliwala ni anang cross kasakit sa imong kinabuhi na ay Dios nga imong gisaligan, na ay Dios nga imong gisangpit kanunay nan gaan ra ang imong kasakit tungod kay sayod ka nga gipas-an kini uban ni Kristo. Makahinumdum kita sa footprints in the sand unsa may nahitabo sa panahon sa kalisod sa iyang kinabuhi, natinga siya usa na malang ka footprints ang nahabilin asa man ang Dios ug ningon ang Dios mao kanay higayon nga gialsa ti ka nga ang Dios di gayud di ay mubiya kanato mao na nga mupadayon kita sa atong kinabuhi nga masaligon hopeful kita nga kining tanan Ginoo dili ingon nga kana bang nagpakamartir ko nining kinabuhi nibuhat ko sa angay na kong buhaton isip Kristiyano apan kining tanan ako kining ihatag kanimo yatong ihatag kana sa mahal nga Birhen Maria nga Maria sama kanimo tao usab ikaw apan diha sa imong tumang pagsalig sa Dios diha sa imong pagkamapaubsanon ang tanan imong gisagubang imong gihangop og sama ni Kristo nakaangkon usab ikaw sa himaya mo na nga diha sa atong paghangop nining tanan
Pangayoon nato sa Dios nga maayo usab kita. Dili ang pagkaayo nato diha lang sa gamay nga parts sa atong kinabuhi, apan sa kinatibuk-an gayud nga kinabuhi ato kining matagamtam ang kaayuhan kung diha sa Dios dili kita mubiya. Manindog ang tanan. Magampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang gihatag ang bugton niyang anak aron magpakamatay diha sa cross alang kanato. Busa mo ingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahan nga nagapanaw dinhi sa kalibutan nga makigbatok hangtod nga magmadaugon ubos sa bandila sa krus. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, nga gibayaw sa kahitasan, isip Ginoo ug manluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan sa kaluoy o pasaylo sa Dios, nga ang krus magdasig sa pagpakighiuli kanila ngadto kaniya. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan nga mahalo nato ang timaan sa krus o gamiton kini uban ang pagtuo o pagtahod. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga intensyon sa atong fiesta sponsors, nga diha sa ilang makanunayong pagpaambit sa grasya sa Dios, madugangan ang kadasig sa pagpangalagat. Magampo kita sa Ginoo. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga ang dugo sa iyang pagpasakit, maghinlo kanila gikan sa tanang mga sala. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong amahan, niining kinabuhi ug sa sunod, ang tanan namong paglaom anaa sa cross, itugot ang among mga pangamuyo, samtang nagadaig kami kanimo tungod sa imong kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod. Ang atong offertory karon panguluhan sa atong mass sponsor, ang Basak Elementary School Batch 74, with Dating Hichanova and family, and Mr. and Mrs. Vincentino and family, with our pilgrims, Family Life Apostolate, Couples for Christ, Single for Christ, Youth for Christ, Kid for Christ, and Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nacabil, Colis, Gemelina, Liberty, and Antuanga.
Mga igsuon pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo dawaton unta sa Dios samahan makagagahom sa tanan. Nawatulog ka sa iluwang sakripisyo ikan sa imong mga kamot. Alam sa pagdayag paghimayat sa yangalan, alam sa atong kapusnanan sa tibok niyang santo sa simbahan. O Dios sa kalinaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginumanaakan inyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nga naha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-aawit. Santo, Santo sa Ginoo, Diyos kahuman, puno ang langit o sa imong himaya, o sana sa kahitaas. Dayon ng sa Ginoo, o sana sa kahitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mauang nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kahalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo,
sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga yula alang kaninyo, o galang sa tanang mga tao, aron ang sala mapasahaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Agi sa krus o pagkakanamu, naamo na karon ang kagawasan. Ikaw ang natubo sa kalibutan, ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuah nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo pagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Pangayoon ta sa atong Amahan, nga pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato.
kasalanan na amo. O pili mo kami tugyan sa mga pagsulat. Pinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesu Kristo, among manunubos. Ay aking harian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesu Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang paginigsunay. Kahaloy, kahaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag kang sasala sa kalibutan. Kaloy, kaloy, kami. Pero sa Diyos nga nagawag kang sa hasalak sa kalibutan. Sa Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili akong angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong namin ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, mag-amping kanato sa kinabuhing dayon. Amen.
Magampo kita, O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento, naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kininggasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyahang kinabuhi, hangtod sa kahangturan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog manglingkod. Announcement. Karong gabi, inig ka alas 8, na aduna kitay programa atubangan sa atong simbahan, sponsored by the Basak Pardo Night. So, taga Basak Pardo ang mohatag og kalingawan karong gabi. So, inig ka Biyernes, September 13, Besperas, alas 5 sa hapon ang atong misa, human sa atong nobina misa, isunod dayon ang atong prosesyon. Inig ka September 14, Fiesta Day, Saturday, duha ang atong misa, ang utsa buntag pagkasaulugon sa alas 10 sa buntag, ang atong Pontifical Mass panguluhan sa atong talahuron nga Arsobispo sa Sugbo, si Archbishop Jose S. Palma Didi. Sa dili pa ang atong Pontifical Mass, aduna kitay groundbreaking para sa atong mga proyekto sa likod nga magtukod kita og covered court og mga opisina. Ang atong misa sa hapon sa Sabado alas 5 sa hapon. Atong Pilgrims ugma sa ikapitong adlaw nga misa nobina nagikan sa Holy Cross Parish Women's Children's Protection Office, Child Rights Advocate, Adult and Youth CRA, Liturgical Arts and Environment Ministry with Area 7 Chapels, Kalubihan, Kiyot, Granada, Buhils, Greenbelt, Lantawan, Upper Yati, and Beltran. Atong choir ugma ang Living Flame of Love. Atong mass sponsor, Mr. and Mrs. Eric Sacol with 2,000 Hail Marys and Divine Mercy Group of Prayers. Atong mass presider ugma si Reverend Father Joseph D. Aquino. Nining bahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang atoang ikaunom nga adlaw nga misa novena. Ang atong altar decoration sponsor, Miss Eliza May Cañete and family with Area 7 Chapels, for a silver electroplating of Paris Chalice by CQA through Engineer and Mrs. Armistes Gascon, for church air ventilation, repainting, improvements on the side altars, and for fencing sa likod, Brad Jeffrey Daclan. At usang pasalamatan ang ato ang mga pilgrim sponsors karon, ang Family Life Apostolate, ang Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ, Kids for Christ, with Area 6 Chapels, Mayupay, San Carlos Heights, Nangkaville, Colis, Jimelina, Liberty, and Antuanga. At usang pasalamatan ang ato ang mga liturgical volunteers, ang atong choir from Couples for Christ, ang atong Cantor of the Psalm, ang atong lectors, ang atong mga bag collectors, ang Ministry of Altar Servers,
ang atong Extra Minister sa Holy Communion ug ato ang Liturgical Arts and Environment Ministry. Atong sang pasalamatan ang ato ang mas sponsor karong hapon na ang Basak Elementary School Batch 74 with Tating Hichanova and family and Mr. and Mrs. Bin Centino and family. Taga nato silang pakpak pasalamat. Kanatong tanan nga dinhisad karon daghan kayong salamat ug ato sang pasalamatan ang ato ang parish priest nga ni celebrate sa atong misa karon si Reverend Monsignor Vicente Tupas Jr. Taga natong masipang pakpak pasalamat. Mayong gabi sa tanan. Tuguti ako sa pagpasalamat sa atong celebrant preacher nining ato ang Misa Novena karong adlaw. Naordinahan siya 2017 ug lumad siya sa San Nicolas. Taga San Nicolas siya ug ang iyang pamilya active kaayo sa simbahan. Before siya nako nailhi, kailan ako daan siyang mama, kay supporter iyang mama sa Commission on Youth. Before nako siya nailhi, kailan ako daan siyang igsuon nga babay, kay lector nako sa Chapel of San Pedro, Kalungsod. Mao nga ang pamilya nila aktibo kaayo sa simbahan. Kasamtangan siya nga assistant parish priest sa atong silingan nga parokya sa San Lorenzo Ruiz Parish sa Tisa, Labangon. No? Ug dako kayo ang katungdanan nga gihatag kaniya sa atong talahurong arsobispo kay usa siya sa mga parish priest sa mga pari sa Archdiocese of Cebu nga gitugyanan sa atong panalapi, no, sa atong finance, particularly sa hospitalization sa mga kaparian ug sa amo ang CBCP pension plan. Reverend Father Earl Sevilla, atong tagaan sa masipang pakpak. Daghan kayong salamat, Father Earl Sevilla. Palihog manindog. Before nato dawaton ang katapusang panalangin, mosinggit kita sa makatulo ug makusog. Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Ang ginumanaakan ninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ang kadilikanapot, sumala sa iyo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Ug ang pulong nahimong tao. Umipayo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, yampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Aron mahimo kaming tapos sa mga saad na sa Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami, Ginoo. Ipabanaw sa among mga kalan, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalos sa anghel,
nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Akong giawhag ang atong mas sponsor, ang Basak Elementary School Batch 74. Magputuop ta diri sa atubangan. Ari lang ta atubangan.